Miabot na sa 127 ka mga langyaw ang na-repatriate gikan sa Bohol sukad ni atong Marso 20. Matud pa ni Christopher Boncales sa Bohol Tourism Office, 23 ka mga laing mga langyawng turista ang nakabiya na sa probinsya karong adlaw. Sagad kanila mga Europeans nga naabtan dihang gipatuman na ang community quarantine sa Bohol ug sa ubang probinsya. Apan ang gitugutan lang nga makabiya mao kadtong adunay confirmed flights o kinahanglang makabiya sa Mactan Cebu International Airport sulod sa 24 oras. Kinahanglan nilang mapakita ang ilang passport, health clearance ug confirmed flight details sa Bohol Tourism Office alang sa validation. Pagtinaw ni Boncales nga ang biyahe alang lamang sa mga stranded foreign tourists kansang flights gi-arrange sa ilang mga embahada. Sa ilang pagbiyahe gikan sa Tagbilaran City paingon sa Tubigon, unom lang ka mga pasahero ang sakay sa sakyanan. Nakamas ang mga langyaw, gikuha ang ilang body temperature ug tag-usa ka metros ang ilang distansya sulod sa barko paingon dinhi sa Cebu.